Hi! So we're back again. So namin karon sa Kabanglasan and matuta sa ilang landmark. So let's tour guys. Ha. So medyo sakaon gid dire gamay ha. Oh. So nata sa summit. So ilan ang itawag og summit para sa mga uhaw. Summit. Mas kuya. Ha? Ah. So naa na ta sa ilahang landmark guys. So tara, sa likod. Nakita mo na sa ilahang landmark diri na sa Kabanglasan. Dako gina nga mais, anagon. Anagon ilang mais diri ha? Ha? Sangiono na. So mato na ta. Tara. Tara guys. Mga ontag mais guys. Now, so tsada po dilang view diri. No, so nata ta sa summit. Pero medyo kaulan na. Kung magdali ta para makapapicture pa ta. So summit good siya. Tsada ang view. Makawala sa kakapoy. Sa mga gusto maglaag diri sa Kabanglasan, panglaag na mo karon dayon. No? Para na nakauna sa tuwa. Ha? Silang kuya oh. Say hi kuya. Nanata silang mais guys. Silang mais diri sa gauno na. No? Harvest pa daw ugma. Tata sa summit. Charang. Tag-ulan pod. Si off sa nato. Ha?